Sa among mga pinalangga nga katawan sa probinsya sa Misamis Oriental sa atong pagsaulog sa Kapaskuhan 2025, ang kaluwasan ug seguridad dili kapilian. Kini usa ka responsibilidad nga atong pag-aambitan. Ubos sa ligtas Paskuhan 2025, ang Misamis Oriental Police Provincial Office nagbarog nga alerto, andam ug nagbantay 24/7 aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa tanang mga barangay ug lungsod sa atong mahal nga probinsya. Padayon ang among presensya sa kadalanan, mga sentro sa komunidad, simbahan ug ubang lugar nga gatapukan o gasuroyan sa daghang katawhan aron malikayan ang mga krimen ug paspas nga matubag ang bisan unsang kahasol o emerhensya. Bisan pa niini, among ginaawhag ang tanang misamisnon nga magpabiling disiplinado, mabinantayon ug matinumanon sa balaod kay ang tinuod nga kalinaw magsugod sa matag usa ka nato sa atong panimalay ug sa atong komunidad. Sa higayon nga adunay kahasol o krimen, ayaw pagduha-duha sa pag-report dayon sa pinakaduol nga istasyon sa kapulisan o tawag sa 911. Ang MORE PPO andam nga motubag sa tanang panawagan alang sa tabang bisan unsang orasa. Kini ang Ligtas Paskuhan 2025, kusgan nga kapulisan responsable ug nagkahiusang katawhan para sa usa ka malinawon ug malambuon nga komunidad. Pinaagi sa luwas nga pagsaulog sa Kapaskuhan ug usa ka bag-ong tuig nga puno sa kasiguruhan ug kalig-on. Sa makausapa, malipayong Pasko o mga panghinaot sa luwas, malinawon ug malambuon nga bagong tuig kanatong tanan.